Puti kamay. Asa naman to si Marie? Uy, dugaya man naabot. Pasig na ayang bana sa ilang balay, maungwa siya kalakaw. Daghan ra pa kay tagnok dire, kapoy ka sa gulat ba? Kapoy ka sa tuhod. Pads! Pads! Uy, Mads, maayo kay naanak ka abi na kung di ka mo tunga. Unsay dili mo tunga, Pads? Uy, naligo pagani ko. Para humot ba? Aw, kini! Yahoo! Thank you, Lord! Unya, Pads, asa man ta? Asa pa man day, Mads? Di ara tao maghapi na tagdahon. Unsa man na, Pads? Uy, sige naman taghapin anig dahon. Wala jud tay ikasugo ani. Mads, unsay sugo, Mads? Ang importante makaraos ta karon. Pero sige na lang, Pads. Uy, ang importante masatisfy jud ko karon. Ya, Mads, tara! Pads, asa man to, Pads? Dili ta, Mads, pilasan. Sige, sige. Pads, okay ra ka ni diri, Pads? Kaya rin, Mads, importante makaraos. Sige, sige. Pagbantay-bantay sa kilid, Pads, ha? Basig na ay tao ba na ay makakita nato? Basig masakpan ta sa akong bana. Wala lagi, kapila naman ta nagbalik-balik diri. Sige, sige. Ready na ka kay ready na biya kay ko. Hala, Pads, ganahan lagi kay ko sa imong lawas, ay. Ako kay abis no. Sige na, plus tara. Tara. Sa pre, unsa na pre? Putik ka may pre, murag pamilya pre, oh. Ay, pre, asawa man na ni pare. Putik ka may gidut-duot si pre, oh. Sige, Pads, iduot yun, Pads. Pads, hapit na. Ingani. Kana, Pads, faster. Faster pa, Pads. Putik ka may, luoy ka si pare ani ba? Gibinuangan ra, sasagigan ra pa jud, oh. Taman itugan nato ni. Tara, atong itugan ta. Pre! Uy, isa problema pre, dali lagi mo. Pre, asa ka mo adto? Naon tayo may isulti ni mo ba? Asa naman po na, last to? Di na ko na. Magsigil taga pilya na. Pre, dili last to. Ay ko yung nagsabong na po na. Kabaw biya kawa pa ko yung manok. Pre, lahini nga sabong. Unsa man nila nga sabong? Si pare, og imo asawa ba? Nagsabong. Puti kamay. Si pare. Umo na pre. Pre, dalian na pre, kinanampak na. Puti kamay. Akong kakawa kamay pagbuwak. Isa mo dyan kabuwak. Puti ka pre. Dali pre. Unya, Pads, hapit na, Pads. Diri na pre. Kita ka to pre, tanawa. Naguyog-uyog ng saging. Kana. Tanawa pre, gihandusa nagpagayo. Puti ka may ka pre. Nauna pa kagaling sa akong kape. Karon mo. Kana pre, atua. Ay na pa sa luha pre, kay gibinuangan na kana. Last na ni Mads. Mang, unsa pa sa mo tana? Ibta! Pang, nganong naman ka dire? Kisa na mong kauban! Kisa na, ginutuot ang taman! Uy, pre! Wala na pre! Wala ni Malaysia, pre! Kasi wala ni Malaysia, pre! Nanisulirap niya ang mata! Unsa man taong ka, pre? Dali, ragod! Dali, tanawa ang nagunsame! Tarong ako, ha? Basi ginutanan ni Malaysia! Tanawa ragod, pre! Kutuhon ka ni mga asawa ba? Natagbo kong bira! Puti ka malapin akong nagunsa na! Puti mo, kamo ba? Patakara mo gyawit, ha? Ay, nanginguto ra di ay.